Maayong hapon, Pastor. Ngano nga naaman sa Amerika ang dako sa Adventist nga sa Israel man pagsumpay sa sanga palihog patinawi ko. Salamat kaayo. Salamat daan. Okay, daghang salamat sab sa imo nga pagpadala. Ang iyong pangutana nganong nakuno sa Amerika nga naa magiunta ang kutay didto sa Israel. Yes, tinuod ka na igsoon, naa sa Israel ang kutay. Kung ang Israelhanon nga literal nga mga Israel nagmatinumanon pa sa ilang pag-alagad sa Ginoo, kay sila gid unta ang magdala sa mensahe sa tibok nga kalibutan. Pero ang problema, base sa kasaysayan sa balaang kasulatan, naa sila sa sulod sa usa ka box nga di na mga sila kabalo mo mensahe ngadto sa tibok nga kalibutan, ug di pagyud ka matawag og Hudiyo, kay gi-require nga kinahanglan kung gusto ka maluwas magpatuli ka. Pero naigitag na sa gisultis balaang kasulatan dinhi igsuon nga ang mensahe nga ang Israel gid unta ang magdala, naa dinis balaang kasulatan nga gidala na ngadto sa tibok nga kalibutan. Nakadumdum mo igsuon sa mga apostoles, gidala nila ang mensahe ngadto sa mga Hudiyo, pero ang mga Hudiyo gibalibaran nila. Mismo magani ang pagkamesiyas sa Ginoong Hesus ilang gibalibaran. Si Jesus Christ manhibiya alang sa iyang mga iyaha, pero ang iyang mga iyaha ming sa likway nga na kaniya. Juan Kapitulo 1 sa iyang bersikulo 11. Adunay gipahayag ang balaang kasulatan dinhi. 11 sa Kapitulo 1. Siya nahiabot diha sa iyang kagalingon, nganhi sa iyang mga tao wala mo dawat kaniya. Okay? Mianhi si Jesus Christ alang sa iyang mga katawan, pero ang iyang katawan wala mo dawat kaniya. Kay wala man mo dawat ang mga katawhan kaniya, ang nakapait pagyud kay sila pagyud ang instrumento sa paglangsang ni Jesus Christ didto sa Kalbaryo sa cross. Ug ato nang makaplagan igsuon nga human ni ana na ang mga apostoles gilutos pa gyud nila busa ang Buhat Kapitulo 13 sa iyang bersikulo 46. Basahon ta lang ning usa ka bersikulo ug dawaton nato ang usa ka pangutana dinhi sa gitawag natog cellphone. Ako sa ning basahon 13:46 adunay gipahayag ang balaang kasulatan diri. Matod niya, og si Pablo og si Bernabe sa walay kukahadlok mingon, kinahanglan gayud nga ang pulong sa Dios anha igauna sa pagmantala kaninyo apan kay inyo man kining gisalikway og inyong gihukman ang inyong kagalingon nga dili takos sa kinabuhing dayon tan-awa kami nangadto sa mga hintel. Muna nga wala na dito sa Israel, nangadto kami sa hintel. Muna nga ang mga apostoles nidagan dito sa Asia Minor. Asia Minor, mga mga Turkey karon. Unya didagan dito sa naditong iglesia sa Efeso, naditong iglesia sa Philadelphia, naditong iglesia sa Laodicea, naditong iglesia sa sa gitawag nato og daghan, no? Imo makita na sa first, second, third missionary journey ni Paul, gabalik-balik siya dagan sa Galacia, abot sa Efeso, abot usa na kay laing lugar sa pagminsay ngadto sa tibok kalibutan og milukop na sad ngadto sa tibok kalibutan og dinhi sa Amerika. Natay topiko niya na igsoon kay di lang nako abrihan sa ana ron kay taas kayo ang atong tubag mahitungod niya nang gitawag nga gisgutan sa Pinadayag Kapitulo 10 ug Pinadayag Kapitulo 11. Sa unsa nga pag-agi nga gitawag nato og didto man nasuntrog sa gitawag nato Amerika. So ang ako lay kasulti mo ni ang mensahe wala na dito sa Israelhanon nga nasentro kundi na dinhi sa gitawag nato og gitawag nato hintel. Mo magani nga ang giingon na gyud sa Ginoo igsoon dinhi sa gitawag nato Galacia Kapitulo 3 bersikulo 29 adunay gipahayag ang balaang kasulatan dinhi nga pagkatahom gyud sa gisulti diri 3:29. Okay, sugot as 28. Okay, walay Hudiyo, ni Grisyanon, walay ulipon, ni lalaki, ni babae, kamong tanan, usar ra diha kang Kristo Jesus. So, walay Hudiyo walay hintel usad ta diha kang Kristo, og sa 29, og kung kamo, mga iyan ni Kristo, nan, kamo, kaliwat ni Abraham, mga manununod sa saad. Bueno,